Gipaklaro sa grupo nga may pakabana sa mga hayop nga dili sila supak sa ginahimo sa gobyerno nga pagkontrolar sa mga saag nga mga iro. Apan gihingusgan ni Pima Manguramas nga wala sila nakauyon sa gibuhat nga pagpost sa mga nanakop sa iro nga sama sa mapasigarbuhon sa ilang gibuhat. Sigun sa naiskutan nga mas maayo na lang unta og mohimo og mga programa nga alang sa responsable nga pagbuhi og hayop. It's quite alarming on the part sa part namo no as an animal welfare advocate kasi it's like normalizing okay lang na magdakop ka, dakupon ni mga dogs and then bring them to the pound nga ang kahimtang ng mga dogs at the end is if unclaimed na automatic euthanize man na. Dugang pa ni Pema nga dili sala sa mga iro nga maglatagaw inay ang mga tag-iya nga nahimong responsable maong may suhestyon ang nahisgutan. But I think we should intensify educating people, especially here in our city, to be more responsible. And what is in the law nga i-penalize jud nato ni mga irresponsible owners. Gumikan sa mga naangkon nga pagsaway, nangayo og pasensya si Kapitan Vargas dungan sa pagpaklaro nga dili niini intensyon nga makasakit sa kabubuton sa mga tawong nagapakabana sa mga hayop. Sumala sa kapitan nga katuyuan lang unta niini sa ilang pagpost sa mga hulagway ang aron nga mapadangat sa mga may mga binuhing iro nga mahimong responsable sa pag-amuma sa ilang mga binuhing hayop. Ako si Kapitan ni Canora T. Vargas, nangayog pasensya sa publiko labi na sa mga tag-iya, sa mga iro nga nadakpan sa City Veterinary Office o sa Animal Welfare Community. Bahin sa pagpost sa dili intensyon nga makasakit sa inyo. Kahibaluan nga nakaangkon og mga nagkadaiyang reaksyon ang post sa social media account sa kapitan kalabot sa mga nadakpan nga iro sa ilang barangay. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Case, Brigada News.